Hello everyone! Nialasag ko. Balik na po si Manny. Ang inyong amigong upaw. Anyway, pahuway sa gugamay sa kanta-kanta. Istorya lang sa atakaron. Karon mahisgutan na ito ning atong pagkabisaya. Bisayang dako. Ako, Bisaya, mangyud ko. Pero usahay karon sa dagan sa panahon di na gyud kasagad di na ako mismo di ko maka straight diretso istorya binisaya masagol gyud in English. Pero kung may istorya binisaya paninguhaon ako nga eksakto ang pagkalitok isip Bisaya. Bisaya ha kay nganong maing kog bundak kog Bisaya. Mahibong ko og lainan jud ko maminaw anang mayingon daghang ganing mga influencers akong dungog mingon basta Bisaya, dili in taon Bisaya. Uy, Bisaya. Gahi in taon dila ang Bisaya, dili Bisaya. Ang mga Tagalog, moingon sila Bisaya. Mao ginato mo ng Tagalog. Ug nganong magsunod-sunod man ta sa mga Tagalog? Sila'y pasundo na ito, kaya ito ng pinulungan, binisaya. So, Bisaya. Yung itag, basta Bisaya. Gahi og dila. Ana, basta Bisaya, isog ug tingog. No? Basta Bisaya, dili ya. No? Yang nung pukos taga Bohol, komedya lang niya, dili ja. Ay, komedya lang na, ha? Anyway, Bisaya, dili Bisaya. No? Kay bisdakta. Hinaot pa unta nga masabta ni sa tanan o hinaot unta nga kitang mga Bisaya gyud. Atong igno na to Bisaya ko. Dili kayong Bisaya ko. Basta Bisaya. Ingon na ni. Napagilayan akong naobserbahan. Nga ka na sa misa. Usahay na ay mga pari nga akong madunggan nga usahay mas masipyat po aning butanga. O kanang mga readers, mga magbabasa sa misa. Mingon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Dili intaw na anak. Uy, anak. Anak na siya sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Dili anak. So, ambot. Tuo ba mo na ako aning butanga, basta mo na akong sigon sa pagsabot. Kaysa kadugayon akong sinuwatay binisaya nga kanta, naninguha agad ko nga malitok na ko sa eksakto aron masabtan sa akong kantang gikanta. Diba? So, mati man ha, dili Bisaya, dili anak, kundili Bisaya, anak. So, kamo kung naapamoy laing mga pulong o mga words nga binisaya nga para ninyo murag di na mao ang pagkalitok palihog igna ko ay suwat lang sa comment palihog kay ato sa nang istoryahan pohon so mga Bisaya long live